Hello! Maayong hapon sa tanan. Okay, so karon atong padayonon ang pagbasa sa pulong sa Genesis chapter 4 ug 5. Kay kagahapon atong nahuman ang chapter 2 ug chapter 3. So karon atong idiretso, no? Atong paningkamutan nga mabasa natog tarong ang chapter 4 ug chapter 5 sa Genesis. Okay, so sugdan nato sa verse 1. So by the way, mao ni ang time nga nanay duha ka anak, si Adan o si Eva. So atong ato ang sugdan. Ingon diri sa verse 1, chapter 4. Si Adan nakighilawas kang Eva nga iyang asawa og nanamkon si Eva og nanganak og batang lalaki. Mingon si Eva, nakabaton akog anak tungod sa panabang sa Ginoo. Busa ginganlan niyag Cain ang bata. Unya nanganak siyag laing batang lalaki nga ginganlan og Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero ug si Cain mag-uuma. So duha ka different ang ilang ang ilang trabaho. So si Cain mag-uuma, si Abel magbalantay og karnero. Okay, so verse 3. Usa ka adlaw ni ana naghalad si Cain ngadto sa Ginoo og mga abot sa iyang uma. So na siya pag-offer, offering, no? Nagkuha usab si Abel og pipila sa mga panganay sa iyang kahayupan og giihaw niya kini og gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel og sa iyang halad. Verse 5. Apan wala niya dawata si Cain og ang iyang halad. Busa nasuko si Cain og nagmugot. Nagmugot si Cain. So verse 6. Ang Ginoo miingon kang Cain, nganong nasuko og nagmugot ka man? Kung maayo pa ang imong gibuhat, dawaton ko unta ang imong halad. Apan kay daotan man ang sala nagatang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot motukob kanimo, busa kinahanglan buntugon mo kini, no? So atong nakita nga ang ilang paghalad, no? Ang paghalad ni Cain wala nakapahimuot sa Ginoo. Ang nakapahimuot ang halad ni Abel, no? Okay, so wala na dawat ang halad ni Cain. Wala na dawat sa Ginoo kay ang iyang pagbuhat niini kanang daot naay kanang dili ba siguro dili kinasingkasing, no? Kay niingon man dili, kun maayo pa ang imong gibuhat, dawaton ko unta ang imong halad sa verse 7. So siguro ang paghalad ni Cain dili maayo nga pamaagi. Okay, so padayon ta sa verse 8. Unya si Cain miingon kang Abel, mangadto ta sa uma. Sa didto na sila sa kaumahan, giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsuon. So yang kasing-kasing na adyo kanang pagdumot, no? So dili di ay maayo gyud ang atong kasing-kasing, although maghalad ta sa Ginoo, pero kung ato ang kasing-kasing bitaw dili uyon sa Ginoo, useless gihapon day atong paghalad, no? I remember katong di ba niingon ang Bible nga kung maghalad ka unya na kay mahinumduman nga imuhang na offend or kanang kumbaga na kay kanang somebody ba nga nasa imong kasing-kasing nga wala mo dili mo in good term kana bitaw iba ingon dito nga biya ang imong halad dito nya baliki sa tong tawo nga naay kasuko or di ba kana not in good term nimo, unya pag human ato diha pa ka mo balik og ihalad ang imong halad sa Ginoo, no? So kinahanglan gyud nga atong heart bitaw in tune sa Ginoo, kay di ba ang ginatan-aw sa Ginoo ang atong kasing-kasing, dili gyud ang physical nato nga nawong bitaw, no? Kay I remember tong sa Samuel ba katong si David ang gidihugan bitaw si David nga sunod nga siya ang mosunod nga hari, di ba? Si Samuel pagkuan niya nga
Ibinyag ang mga igsoon ni kuan ni David ang mahimong hari kay gwapo, pero ingon dito sa verse, nakalimot ko sa verse, basta sa Samuel to, nga niingon dito nga ang Ginoo wala nagtan-aw sa ato ang kanang outward appearance, ato ang panagway ba nga physical. Ang ginatan-aw sa Ginoo nga atong kasing-kasing. So kinahanglan gyud nga to adyang ikuaning kasing-kasing nato sa Ginoo, no? Ipa-check ba, no? Lord, examine my heart nga kanang mahimong pure tubangan nimo, no? So hallelujah. Okay, so padayon ta. So niingon diri sa verse 9. Unya ang Ginoo nangutana kang Cain, hain man si Abel nga imong igsuon. Diba? Kay remember sa verse 8, giunay ni Cain pagpatay iyang igsuon. Tungod kay naa na siya pagsilos. No, nangigi siya. So, yang gipatay. Ug ang Ginoo nakabalo man sa tanan. Pero nangutana pa jud siya kang Cain, no? Hain man si Abel nga imong igsuon. Kung baga gitagaan pa jud chance sa Ginoo si Cain ba, no? Nga mahimong honest. Pero ang gitubag ni Cain ingon siya, ambot, magbalantay bagod ko sa akong igsuon? Kanang murag pilosopo, no, nga pagka-answer. Pero may na lang di ba kay ang Ginoo bitaw kay kanang maayo ba siya nga Ginoo, no? Wala niya gipatay dayon si Abel pod. Okay, so basahan na sa verse 10. Although na may consequence, pero di ba? Kanang kuan lang slight rangi kuan sa Ginoo sa iya. Maayo gyud gyapon ang Ginoo, no? Kita usahay badlungon man ta, pero kanang kung ang Ginoo bitaw badlong pud sa to, ano, na may consequence jud, di ba? Pero salamat sa Ginoo ba kay ang iyang pasensya sa tuwa kay taas. Sama sa kini sa kinabuhi ni Cain, ang pasensya sa Ginoo taas. Tanawa sa verse 10 ingon, busa miingon ang Ginoo, nganong gihimo mo man kini? Nadungog ko ang dugo sa imong igsuon nga nagsangpit kanako gikan sa yuta. Karon tinunglok ka na og isalikway ka sa yuta, diin ang dugo sa imong igsuon nga imong gipatay miagas og mituhok. Kung mag-uma ka, ang yuta dili na muhatag kanimog abot. Magtago-tago ka og maglatagaw nga walay pinuy-anan sa kalibutan. So, ano siya, sigira siya latagaw, no? Magtago-tago. Okay. Si Cain miingon sa Ginoo, bugat ra kaayo kanako kining siluta. Giabog mo ako gikan ni ining yutaa o gikan sa imong atubangan. Maglatagaw og magtago-tago ako sa kalibutan og patyon ako ni bisan kinsa nga makakita kanako. No, napadjud siya guts ba, no, na motubag sa Ginoo. Pero nga na pa ba taw sahay, no? Mga gahi kay ba, no? Karelate pud taan ning Cain kay napud tayo usahay nga atong kasing-kasing bitaw tiga. Pero ang Ginoo ra jud makausab sa tuwa bitaw. Surrender na lang nato. Lord, Lord, pasaylo ako Ginoo. Tabangi ko Ginoo akong kasing-kasing mahimong kanang obedience sa imo, ha Lord. Dili magrebelde, no? Para ayuhon ta sa Ginoo. Og ihanay niya ang atong kinabuhi. Align sa iyang kanang plano sa atong kinabuhi. Okay, so sa verse 15. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, dili ka na mahitabo. Ang mupatay kanimo panimaslan og silutan ko og 7 ka pilo. Di ba? Palangga gyapon sa Ginoo si Cain. Bisan sa iyang gihimo. Ingana pud ta. Palangga gyud ta gyapon sa Ginoo bisag nagmasupilon bitaw ta. Palangga gyapon ta sa Ginoo. Nagulat ra ang Ginoo nang balik ta sa iya haba, no? So salamat Lord sa imong pagkabuutan o kanang pasensyoso sa amoa, no? Salamat sa Ginoo. Kaysa padayon ta, busa gibutangan sa Ginoo og batik si Cain aron dili siya patyon sa makakita kaniya. Verse 16, og si Cain mipahilayo sa Ginoo og mipuyo sa yuta nga ginganlan og Nod.
sa silangan sa Eden. Okay, so mao ni ang mga kaliwat ni Cain. Verse 17. Si Cain nakikilawa sa iyang asawa, nanamkon ang iyang asawa og nanganak og batang lalaki nga ginganlan nilag Enok. Unya nagtukod si Cain og syudad nga ginganlan niyag Enok agig pasidungog sa iyang anak. Si Enok may anak nga ginganlag Irad, nga mao ang amahan ni Mehujael. O si Mehujael maoy amahan ni Metusael. Si Metusael maoy amahan ni Lamech. Duha ang asawa ni Lamech, si Ada o si Zela. Si Ada nanganak kang Jabal, nga mao ang amahan sa mga nagbuhig kahayupan ug nagpuyo sa mga tulda. Ang ngalan sa iyang igsuon mao si Jubal, nga mao ang amahan sa tanang musikero nga nagatugtog sa alpa ug sa plauta. Unya nanganak si Zela kang Tubal Cain, nga mao ang ginikanan sa tanang tigama og mga butang gikan sa bronse ug puthaw. Ang igsuong babaye ni Tubal Cain mao si Naama. Si Lamech miingon sa iyang duha ka asawa, Ada og sila, paminawa ninyo ako. Nakapatay ako batan-ong lalaki tungod kay gisumbag niya ako. Kun ang panimalos alang kang Cain 7 ka pilo, ang panimalos alang kanako kapituan og 7 ka pilo. Murag na ko na remember ani. Si Cain 7 og kang Lamech 77. Kapituan ka 7 ka pilo. No? 77. I remember na sa New Testament ito, I think si Peter ang nag-ingon kang Jesus ba. Kapila man ako pasayloon ang tao kung makasala siya. Ginoo. Ingon siya 7 times 77. No? Sa usa lang ka offense, 7 times 77. Wow. Murag ning connect, no? So padayon na to. Okay. So diri ang mga kaliwat ni Seth. Okay, ni si Seth atong kung kinsa man ni si Seth, no? Verse 25. Unya nakighilawas na usab si Adan sa iyang asawa og si Eva nanganak og batang lalaki. Si Eva miingon, gihatagan ako sa Dios og anak ilis kang Abel. So giilisan sa Ginoo si Abel kay namatay naman, di ba? Gipatay man ni Cain si Abel. So si Eva nabuntis og usab. So gitagaan siya sa Dios og anak ilis kang Abel nga gipatay ni Cain. Busa ginganlan niya ang bata og Seth or si Seth or no, Seth Bisaya man, no? Si Seth may anak nga lalaki nga ginganlan niya Enos. Nagsugod ni adtong panahona ang mga tawo pagsangpit og pagsimba sa ngalan ni Yahweh or sa Ginoo. Okay, so padayon na to sa chapter 5 kay murag mubo ra ang chapter 4, no, para daghan-daghan tag mahuman. So sa verse 5 mao ni ang mga kaliwat ni Adan, murag i-summarize. Okay, mao kini ang talaan sa mga kaliwat ni Adan. Ang tao gibuhat sa Dios sama kaniya. Gibuhat niya sila nga lalaki og babayi og gipanalanginan niya sila o ginganlan niyag tao. No? Sa nagpanuigon na si Adan og 130 na nataw ang iyang anak nga lalaki nga liwat kaayo niya o ginganlan niyag Seth. Human mataw si Seth. So wala nagi-count tong kang Abel o kang Cain, no? Okay, so human nataw si Seth, nakaabot pagayod si Adan og laing 800 ka tuig og nakaliwat siyag ubang mga anak. Namatay siya sa panuigong 930. Sa nagpanuigon na si Seth og 105, nataw ang iyang anak nga lalaki nga si Enos
ug nabuhi pa si Seth og laing 807 ka tuig. Nakaliwat siya ubang mga anak ug namatay siya sa panauigong 912. Sa 19 na ang panauigon ni Enosh, natawo ang iyang anak nga lalaki nga si Kenan. Nabuhi pa si Enosh og laing 815 ka tuig. Nakaliwat siya ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 905. Sa 17 na ang panuigon ni Kenan, natawo ang iyang anak nga lalaki nga si Mahalalel ug nabuhi pa si Kenan og laing 840 ka tuig. Nakaliwat siya ubang mga anak ug namatay siya sa panuigong 910. Sa 65 na ang panuigon ni Mahalalel, natawo ang iyang anak nga lalaki nga si Jared. Si Mahalalel nabuhi paglaing 830 ka tuig. Nakaliwat siyang ubang mga anak ug unya namatay siya sa panuigong 895. Sa 162 na ang panuigon ni Jared, natawo ang iyang anak nga lalaki nga si Enoch og nabuhi pa siyag laing 800 ka tuig. Nakaliwat siyag ubang mga anak og namatay siya sa panuigong 962. Sa 65 na ang panuigon ni Enoch, natawo ang iyang anak nga lalaki nga si Methuselah. Human matawo si Methuselah, si Enoch nagkinabuhi nga matinumanon sa Dios sulod sa laing 300 ka tuig og nakaliwat siyag ubang mga anak. Verse 23, miabot ang iyang panahon og 365. Nagmatinumanon siya sa Dios sa tibuok niyang kinabuhi. Unya wala na siya igkita kay gikuha man siya sa Dios. So si Enoch wala siya namatay, gikuha siya sa Ginoo, no? Nawala ra siya, gikuha siya sa Dios sa edad nga 365. Okay, so verse 25. Sa 187 na ang panuigon ng Methuselah, nakaliwat siyag lalaki nga si Lamech. So napod siya Lamech, no? Kay ganina na Lamech nga anak si Cain. Pero dili na siya counted dre sa chapter 5. Si Lamech, anak na ni siya ni Methuselah, linya ni Seth, no? Anak ni Seth. So kaliwat na ni Seth ni siya. Og nabuhi pa siya laing 782 ka tuig. Nakaliwat siyag ubang mga anak og namatay siya sa panuigong 969. So 969 yang edad. Actually sa akong na-recall nga si Methuselah ang pinaka tiguang before siya namatay. Sa kuan ba kay 969 yang edad. So, siya ra ang pinakataas og edad before siya namatay. So, verse 28. Sa 182 na ang panuigon ni Lamech, nakaliwat siyag lalaki og miingon siya, kining bataa maoy makahupay kanato sa kabudlay sa atong paghago tungod sa pagtunglo sa Ginoo sa yuta. Busa ginganlan niyag Noe ang bata, no? Si Noe anak ni Lamech, no? So nabuhi pa si Lamech og laing 595 ka tuig og nakaliwat og ubang mga anak. Og unya namatay siya sa panuigong 777. Okay, so verse 32. Sa kapin na sa 500 ka tuig ang panuigon ni Noe, nakaliwat siyag tulo ka lalaki nga si Sem, si Ham, og si Japhet. Okay, amen. So, diri lang sa takutob, no? So, chapter 4 and 5 karon. So, atong paninguhaon nga atong mabasa ang chapter 6 o chapter 7 ugma, God willing, no? Kung naatay ka ng panahon, maghahintag panahon, arong basahon ang pulong sa Ginoo. And so, salamat kaayo sa inyong pagpadayon, no? Kini, kuan ba siya ka ng practice nato, no? Nga, mugahin gyud tag ka ng time nga mubasa sa pulong sa Ginoo. Kini akong gihimo para pud ni makatabang sa kong kaugalingon.
to remind me ba nga I really have to kanang spend time labi na sa pulong sa Ginoo diri nga kanang Bisaya. Kay usually sa English no nya murag lalom usayang English mo higapon sa Bisaya. Pero salamat sa Ginoo no sa idea nga kanang maka-record ta unya. I hope nga kini nga pag-record makatabang ni daghan labi na tong nasa mga bukid katong mga wala pay Bible no nga kanang atong mga kaubanan diha sa nga mga Bisaya no bisan asa man mo gibutang sa Ginoo kung ma-open ninyo ang YouTube no I hope and pray nga kini nga pulong sa Ginoo makahatag og kanang kalig-on sa inyong espirituhanon nga kanang kinabuhi no. So salamat kaayo sa inyong pagpadayon sa pagtan-aw o God bless sa inyong tanan. I hope to see you again for the next day.